Toy usa ka tawo nga sa pagkadungog niya sa giingon ni Jesus nga kon aduna kamoy pagtuo ingon kadako sa liso sa mustasa makasugo kamo sa kahoy malukat ka og balhin sa dagat kining tawhana migawas dayon sa iyang balay dala ang Biblia og didto atubangan sa dako nga kahoy na nagsandig sa iyang balay iyang gibasa sa kusog kining bahina sa Ebanghelyo malukat ka og balhin sa dagat unya taot-taot naghulat siya human sa 10 ka minuto sa iyang paghulat milakaw siya og mingon siyang kaugalingon I know it will not happen sayon na ko daan dili gayud kini mahitabo mga igsuon sinugdanan pa lamang wala na siya'y pagtuo unsaon paghitabo sa iya nga gustong mahitabo kay right in the beginning wala na siya'y pagtuo dili ingon ka simple ang pagsabot ni Jesus sa pagtuo nga iyang giingon mao gani karon ang ato mga pagbasa nagpadayag ka nato kung unsa di ay ang pagtuo nga gipasabot sa Dios diha sa unang pagbasa gikan sa libro ni propeta Habakuk atong nadungog ang propeta nagdangoy-ngoy siya kung kanus-a pa siya patalinghugan sa Dios ug tabangan sa mga daotang panghitabo sa iyang kinabuhi ug sa iyang palibot mga igsuon usahay makaingon kita mausap kini ang atong gibati nga kanus-a kaha kita patalinghugan sa Dios ug tabangan sa kapait sa atong kinabuhi o sa mga daotan na panghitabo karon sa atong kalibutan left and right daghan kaayo ang mga panghitabo dili lang mga natural calamity kundi bisan human calamity daghan kaayo ang dili nindot kaayo nga panghitabo o usahay makaingon kita makapangutana kita aduna ba kahay Ginoo nga nagtan-aw sa atong sitwasyon siya ba naluoy o siya ba nahigugma kanato usahay kini muabot sa ato nga una-huna is there a God who really cares unsa may gitubag sa Dios kang propeta Habakuk ang Dios miingon pagpailob o pagpaabot kay may panahon nga gitagal alang sa katumana ni ining tanan mga igsuon ko na kinumdum kamo sa miaging duha ka tuig pila ka million nga mga tao ang namatay sa pandemic daghan kaayo ang nagpangutana ngano man nga kini nahitabo ngano man kini gitugutan sa Dios unsa man gyud kaha ang kaayo ni ini karon human sa pandemic daghan kaayo ang nakaamgo that God is so good nga iyang gipadala kining pandemic tungod kay naka-realize sila because of this 2 years pandemic
ang atong Mother Earth na kaginhawa na luwas sa kamatayon, ang atong tibuok kalibutan. Tungod kay kung nakainumdum kamo during pandemic, walay mga trabaho, walay mga transportation. There was no pollution for so in for 2 years. Kawala may mga trabaho. And so, walay nahitabo nga mga pollution. Walay nahitabo nga mga noise. Tungod kay ang tanang mga tao, nahipos ang tanan. Ang tanang mga tao, anaas sa ilang balay. Walay mga tao nga naglaroy-laroy during that time. And so, the Mother Earth was enjoying that day. Bisan tuod, daghan kaayo ang nangamatay, and yet, we have saved our only house, our earth. Mga igsoon, mausab kini ang gipangutana, gipangayo sa mga apostoles diha sa atong ebanghelyo karon. Bingon sila, Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Tungod kay daghan kaayo nga mapangitabo sa kalibutan, nga usahay dili nato masabtan. Pero ang gipangayo sa mga apostoles na dugang nga pagtuo, may kalabutan kini diha sa pagpasaylo sa isig katao nga nakasala, nga maoy naghatag og kapait sa ilang kinabuhi. O kadtong mga tao nga maoy nahimong hinungdan sa mga daotang panghitabo sa kalibutan. That's why ang gipangayo sa mga apostoles, Ginoo, give us more faith, increase our faith, nga amo ni sila nga madawat mga tao nga maoy nagdala og mga kadaot. Si Jesus miingon, kung aduna kay pagtuo sama sa dako, kadako sa liso sa mustasa, ambot kung nakakita na makamo sa liso sa mustasa, sigur nindot kaayo tanaon unsa man kadaka ang liso sa mustasa. You try to search the sa Googles. Unsa kadako ang liso sa mustasa. Gamay kaayo. Kung aduna lang mo'y pagtuo ni ini, then moabot ra gayud ang panahon nga kining mga tawhana magbag-o ra sa ilang kinabuhi. Ang importante nga buhaton lang nato kung unsay angay natong buhaton. Ug kana mao ang pagpasaylo ug ang pagpailo ug ang pagpaabot sa grasya sa Dios. Kaya ang Diyos, raon niya ang mutandog sa mga kasing-kasing ni ini mga tawhana. Maubitaw mga igsoon, kinahanglan gayod nga kita anaay pagtuo. So sama kini sa sambingay nga giasoy ni Jesus diha sa kaduhang bahin sa Ebanghelyo nga si Jesus nag-ingon, human matuman nato ang tanan nga atong katungdanan nga nabuhat, igo ra unta kita mo ingon, sulugoon ra ako sa Dios ug nagbuhat lang ako sa akong katungdanan. Mga igsoon, tinuod, tawhanon og normal ra gayud kaayo ang reaksyon kung aduna kita'y nabuhat nga maayo o nakatuman kita sa atong katungdanan, usahay magpaabot kita o ganti. O kaha, bisan man lang simple nga pag-ila o pagdaig sa atong nabuhat. Apan, dili ingon ni ini ang pamaagi sa Dios. Kay usahay, bisan sa atong mga kaayo nga nabuhat, kita pausay ang dili maayo. How many times naka-experience kita na makatabang kitag mga tao, kita pa ang dauton.
kita pa ang basulon. Unsaon nato pagdawat ni ana? Maubitaw mga igsuon, si San Pablo diha sa kaduang pagbasa nag-ingon kang Timoteo nga angay lang yun kita nga angay nato nga handumon nga kining tanan gasa nga gihatag sa Dios kanato ang tananta nga gibuhat nga kaluoy o kaayo iya kini sa Dios pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo nga wala kitay angay nga pasalamatan nga paaboton nga ganti kundi sa baylo kita mismo ang magpasalamat sa Dios. Kay gipili kita niya o gitahasan kita niya sa pagbuhat o kaayo sa atong isig katao. Ingon niini ang pagtuo nga gipasabot ni Jesus kanato. Mao kini ang pagtuo nga angay nato nga pangayoon sa Dios nga unta after everything nga atong nabuhat nato still makaingon kita sulugoon lang ako sa Dios. I am just doing kung unsay angay na kong buhaton. Mga igsuon, iampo nato ni atong Santos nga misa nga unta dugangan pa sa Dios ang atong pagtuo aron magmadasigon kita diha sa pagtuman sa atong makatungdanan ug pagbuhat sa kabut-on sa Dios kay sayod kita dili ingon kasayon ang pagsunod sa iyang kabut-on o kinaot unta sa atong pagtuman ni ini makabaton kita sa ganti sa kinabuhi sa mataron nga iyang gisaad kadto nga maluhatay hangtod sa katapusan. Busa mga igsuon sa atong pagpadayon ligunon ta og pangayon ta sa Dios nga iya kitang lamdagan kanunay nga dili kita mawagtangan sa paglaom sali kita tuo kita kay ang Dios anaa kanunay nga nagatan-aw kanato. Palihog manindog.